nakabayad dan. Dahito yan ti bayad ti tawid ko adagaran di. Kuna man no imbang ko man. Saan? Taatidog ti pila itay ije bangko. Masadutak ngagpila. Anya? Idulin mo nga roday ta Di mo iparang-parang di talamisan. Binilang ko nga rod. Kahit kumplitaw. Wan. Ay, jak sa ibang ko dahito yan. Idulin ko lang dito'y balay. Ay na, may mayat no idulin mo jibang ka urita. Amom lang aya. Kano ngay mabangkrap di bangkaw. Nalakaaya ti mapukawan iti dakkel agatad. Sana? O kupaklagan dito'y balay. Anya? Ang mga no magastos mo dahi, iti awang kasis ka na. Saan? Ay, apayawang panunod ko aya. Si kamo lang nga rod magrante. Ay, padwak da ito ya kwarta. Nagnegosyo ka? Tsaka mo, no, negosyo ti awag ti aramida. Basta, madunto da ito ilakay. Oho, kasano kumamit? Ay, agpautang nga. Agpaporsyento Manungay ti utangam, tatabintang. 5,000 Rita balasang ka. Ang mabalin anayo na makaturay anaya majismel. Ay, dakil unay data jismel nga utangam tata. Ay sus, pangalam ko mga iti ibayad mo, iti kasta kadakkel ti utangam agatad. Aglako aktaw iti tarakan ko ababoy. Isunto ti pagbayad ko kin ka. Basta 5,000 laang. Tapno sigurado mabayadan. Alang araw, Rita. Angam, basta makabulan laang No aglabas iti makabulan ay amumon ti mapasamak. Manayunan ti tuon na. Uy, basta ipalagip mo ta ang mga lumalipatak. Ay, saan ko a responsibilidad ti mangipalpalagip kada kayo? Ha? Kuritan yo ti kalendaryo yaw. Tapno malagip yaw. Nay, agbilbilang ka man niti kwarta bakit? Inaldaw sa mo na bilangam ta kwarta kay duldulim mau. Wen, tapno ma-check ko. No nakisayan wen no saan. Kasino ko matimang kisay ngay data malatag kabalay. Kati sumat. Ay naranday, saan agapaw tagasawa ta. Kat agtalakak unay kenkan. Nagkamali ka. Apay, di mo amaw nga adon ti agtatakaw nga asawa ita, randay. Kita jay kumarita. Tinakawan nila kay na. Tainsugal na ti tinakaw na akwarta ni bakit na. Isuda Di naman ipapada kadakwada. Ta saan nakakasta? Anyat amok ngay. Iso nga awan kastay ag sigurado, randay. Narigatan. Rita! Randay! Tanda kayo! Umayak man! Sumrag kayo tabisi ak nanang! Ay, apay! Anyat ko dita Rita! Ay, kit-kita man dagito'y lista ak nanang tanay. Kasla masushort dagiti pa utang ko. Short ak mo ten. Ay, nagado mo buk dagitan Rita. Adun sa aki iti ti pinautagam may salanot buk to'y lista ak nanang. Ang inyalis ko lang dito'y daduma notebook. Tapno adaw, ti kopyak. Anya! Ay! Kasla ka mo mga opisinan dito'y balay mo. Tanagad daw ti paperworks mo. Ay, win nga raw nanang. Narigat gayam ti agpautang. Adok ti paka-estresan. Ma-estresak mo't nga ron ngagsinger. Ay, apay. Narigat daya masingir. Ay, permina. Nagtiwid da. Damo, dagitay nalaay ngagbayad ang man-mano. Mabilbilang lang Kaduan lata dagitay tiwid na. Ay kay naganos ka takas tamot ti pagsapulam. Awan na nanang ang maumaakmot no daduma. Kasla jay may sa kaanakan nyo nga anak ni Auntie Henny. Po nagtiwid ngagbayad. Amok tumot laeng inbabae na jay inutang na kanya. Ha? Apo?
Sino mo nga, ti babae na. Adaya, mait. Adamot na nang. Ay, narigat lang kami tagsasaukan. Ang, basta, adamok. Jakla kaya tagsao. Ta, mabutungak na nang. Anya! Kwarta man bakit? Pangusarami ti kwarta. Kumata nga man iti butas ko kang kaputik. Ah, bayam. Siya kung ti gumatang. Tamangan no ibabaim ti kwarta nga itid ko. Anyang ibabae mga ibagbagamay. Ay na, adun ti amok akasta lakay. Adun dagiti umutang kanyak a babaero. Umutang na kanyak iti pagbabae da. Naman mo mapagbabae na. Hapay apautangan pa ilangay. Di mo ikanin ni da, ano pagbabae na ti utangin na. Ay. Sayang, tip na porsyento. Isupay mo ta. Ha? Na, ikan naman iti kwarta. Tagatan ko iti butas kang kaputay. Intag ko aming keng katay naglakaw iti paryakan taraw. Ikan nakmut na iti kwarta. Ay, siya kung ti gumatang iti butas kan kaputem. Oh, anya size ti gatanget. Ibagam, tamapanakon. Basta jak kayat nga agigam ka iti kwarta. Ibagam, ti kayat mo agatanget. Tasyak ti mapan aggatang. Nanang, ada kwarta yaw. Bumulod man. Ah, ay day. Agpapautang mo di asawam. Awan kwartam. Di nakaikanan iti kwarta di manugang yaw. Masurunak. Nakaibimaw. Anya? Di umutang ka. Papursintuam. Sigurado nga ikan na ka. Anya? Wan, pautangan na ti sa balay. Si kantulaki di ti sanay. Nakarkarawa di na ikan. Iso sanay. Awan la amukaw. Tata Bentong, agbayad ka na. Agbubuotin tayo listaan ti utang mo. Di ka mo agbayad ay. Ay pasensyakan balasang ka. Yak pa'y nakalako iti baboy. Ay na, kalkalapay mo tayo ta ababoy. Idi pa'y la ako nam, nga ilakom, ngam di mo pa'y nalaklako. Ho? Imposible mo daytan. Pasensya ka talagang balasang ka. Gawat nga minita. Iso nga awan sa tiigatang day ti baboy. Awan mo't gumatang. Hay, bayadam ti porsyento ti inutang mo Binulan nga porsyento. Tulagan ta dayta. Ay, di mo kumadakalan ti porsyento na at no sa anak mo't na marigatan. Ay, noan niya titulagan, iso ti matungpal. Di kay ngamin kundi utang no di kay mo't gaya makabayad. Ay, my goodness, kid titi kastoy. Agpapada kayo amin. Nagtiwid kayo agbayad. Adan sa mo ngamin babaim, tata. Ay, awan. Laklakayan ako agbabae ak pailaan. Hindi nakbut pagsawa ni ti kasta at saan ko nga ugali na ita. Napudno ak ka ni bakit ka. Nyatamok ngay. Nukas mudla kada kayo, dagiti daduma, papautangak. Ibagbabae dati, utangin da kanya. At dapay ka lalakiro nga umututang kanya. Amuyo, jay manugang ni abalayan nyo. Jay napudaw, manugang na. Ay sos, nagaduti utang na kanya. Itid na kano, iti boylet na. Boylet? Wan, tata. Kat jay mo't kapsat na. Isugsugal na ma, utangan na kanya. Ay, saan nga mo, jay asawa na ngagsugsugal. Anya? Wan, ay, adu ati amok. Ang jakla kaya ti agsao, tata. Narigat ti agsasao. Mano ti utanga, manong randay? 10,000 pesos ko manwad da, ading jupay. Oray pa porsinto ma. Ay, isaan? Jak agpapaporsyento. Basta ikang kalatan, Ang bayadam tumulain to no may abulan Tane, hada pang usarakit ti kwarta. Kawala. Promise. Itag kung to may laan ading jupay. Wapay, di mun samo as-asikaswan dagiti mulam anatang randay. Si Maduta ka. Nagriga mo tiyag garday. Nagpudok. Nasakit ti sikit nagtrabaho iti daga. Anyalat ko dito'y balayan ngay.
Agpadakal iti bukse. Di nagtulungan ngagsapaw iti kwarta. Ay tumulong iti sa bali awangas. Basta sana pa naggarday. Ta nagrigat tag trabaho iti daga. Anya? Diyos kay, na baka manahin. Ay unayain. Talaga kasta pare. At swerte at damalas. Mayroon na lang agmamalas kay tao. Ang patsyan ay gusto marunong agswerte kang tao. Kasanungay tayo tuyoy. Naipaaba ko mo tinutang ka. Ay, tumutang ka ba rin ah? Pautangan ka, kahit mo? Ay, agpaisaw. Alamang nga raw. Total, dakal tinaba mo ita. Manaw, tiutangam. Ay, gismil ko ma. O sige, anayin ta na 15,000. Tamno dakdakal di mapangabakam no bilang laeng. Alamang nga raw paray. Apay nanang, mano ayati utangam. Ay, 2,000 lang, balasang ka. Tapno, mabayadak mo't lang. Amagan gamin no marigatan nagagbayad no dakil ti utangag. Ala, pasensya kayo na. Uray katugangan kayo. Masapul nga ilistak nagpirma kayo. At pag pinirmaan tayo, akasuratan nga imutang kayo kanya. Wine, Rita. Mawatak mate. Sige nga ro da. Mabitlaang taalaag tinutbok ko, nanang. Nayuna man ti utang ko jupay. Uray 5,000 manay. Ala, kasanungatan. Di ka pa'y mo nakabayad iti damo nga inutang mo kanyak, manong. Kwa, bayadak amin no may alawas. Promise. Anya? Makaigamak iti dakilagat adin to no may alawas. Isuan si kanto ti unag bayada. Ala, sigurado ka, ah? Why? Promise. Uray alam amin nga ay dek. Tapno da pang tenglam kanyak. Uray darom na. No di makabayan. Sige nga, Rod. Pagbigyan ka ang amlas da ito yun, ah. Kat pang-aasim tagbayad kanton. Manang Rita, umutang akman kan ka. Mano ti utangam, Jopay? Ada porsyento ati ipautang ko. Wen, amok day ta, manang. Sige nga, Rod. Mano nga iti utangam? 15,000 pesos, manang. Sige. Mabitla ang taalaag ti utangam. Kantay pirma ang akasuratan, why? Maya mo daw ito yung manuyaw, tatabintaw. Ay, pagkwartaan day na. Apay ngay, adi yung ilaban. Ay na, masaluta ka. Tarak naglat talaga kita. Gatangag to yung may sana. Anya, nangina na kita baraok. Di uray man. Ala na, gatangag ko. Ngam utangag niya. Ay kat, ala, makamuka. Sa bagay, talaga nga ilakok na kita ang tawan may pakanay. Sige nga raw, utangag ko ito yung may isa. Ay, anyan tayo. Nabak tayo mo paray. Talaga kasta pare. Bumawi tayo nung maminsan na. Ay, sayang nyo. Tatabintaw. Utang man ang tidaduma ang manuyaw. Natay mo tantay mo na nga inutang ka. Anya, kaano nga bayad ka nga ibaraw? Bayadan pa yatay, imo na nga inutang baw. Ipampaminsang kunto abayadan, ha? Promise? Sige, makamuka nga raw. Apay, papapanam si Karande. Kanayon ka nga awan dito'y balay. Inalda warumwar ka. Kasla ka lamang opisina. Agsapsapo lang ro iti pagsayatan. Bakit? Nabayagan na rumrumwar ka. Gam awam mo isang put mo apagsayaatanan. Adan to, Mangrugrugi akpay lang. Ba't nagsapsapol iti pagsayatan? Kwartang mangkiday? Ha? Ay na, sana mapidpidot ti kwarta, Rande. Abay nga men, adi ka garden manan. Tapno at ilakom. Kat ada pangalaam iti kwartam. Nakaimo ka nga asawa mo.
Asawam imutam. Talaga akasta no kayat mo ti makakwarta. Ay kad agdiskarte ka Kapilitan Akasta ti aramidag. Ti agdiskitar. Ta imutan na mga asawam. Kasano adi ka imutan? Kat simadot kamutan. Ay, no di ka dumiskarte, awan na agbisin ka, randay. Nay, may kamano na manok ko na ito'y utang, Randay. May katlaon. Kaya tata. Agbayad aktaw. Ilistan pa ilang ti utang kao. Tapno di mo malipatan. Igulpik to abayadan. Kaano nga'y barok? Inton makatsamba ka Ne, nanang, ipalagip ko tay utang nyo ang mga numalipatan yon. Ay, saan? Diyak tumalipatan day jay, balasang ka. Nakalista, dito'y panunod ko. Ay ka, di kay pay agbayad aya. Dumakkel ti porsyento na, no itantantan nyo. Ay, diyak mo't makalaklakaw ni tay buryas ka. Tay suko mati bayad ka king ka. Yagyan na ate buryas siya. Ta isunti pagbayad yung kanya. Ha? Ay, kayat mo aya? Katuan na kayat ko. Tinapatag, mabayadan nyo ti utang nyo. Diyak ngamin makaturturo gamang pampanunot ka dagiti pautang ko. Ma-stressak nga agpanpanunot ta nagrigat mo tagsingir. Ay, apo. Kapay, di ka makaigna rita. Bumanahong ka kirabyeng. Ay, Maturog ka, tamadisturbo ak akaabay mau. diyak nga rod makaturog amang pampanunot ka dagiti pautang ko. Ano niya? Ni Kandra, di pa'y nakabayad a pulos. Kadakkel jay inutang na. Ni Milay, 5,000 jay inutang na. Kan, aduda pa'y. Ay, apa, madanagan ka. Ang mga no, di da ka makabayad. Sayang ti naglakwak ititawid ko adaga no di da makabayad. Kasla, dinawat dan titawid ko no kasta ti mapasamak. Maturog ka kiting. Hinanam ta panuno mau. Ituloy mo tag panunot intong bigat. Tapno makaturog ka bay. Diyak nga rod makaturo gamang pampanunot iti pangutang ka Ay, apa, nagrigat na yati kastoy. Ay, naktuman laag singiran. Singirak idan. Sursurak ijay babalaydan. Agbayad kan, tatapintong. Diyak makaturturo gamang pampanunot iti inutang mo kanya. Tay na, pasensyakan balasang ka. Taawan pa'y ba't tay ururaya ka kwarta? Ay na, day takot ti jak pangayatan amang pautang kada kayo. Taawan pagbayad yo. Nagtiwid kayo agbayad. Pasensyakan, Rita. Di balay, agbayad ak tumutlain. No mo yung amin ngawan pagbayad yo. Di kay kundi utang tata. Di kay lang mabain iti kastang araramidin yo. Agbayan kayo mo ta? Ala, agbayad ak tao no makabayad nila kay mo kanyak. Ha? Ano nga utang nila kay kung nga ibagbagayo mo tata? Ada utang nila kay mo kanyak balasang kao. Sana kwarta nga manok ti inutang na. Kung nabayadan na itaalawas ng awan ba? Iso nga urayag ti pagbayad na, kay sumay ti pagbayad ko kin ka. At niya? Oy, Jopay, agbayad kan. Tano di ka pa'y lagbayad. Ipabarangay kan. Nabay payagan ti utang mo kanya. Ay, saan ako nagbayad kan ka, Rita? Tada utang nila kay mo kanyak. Ikwitstan. Ano nga utang na? Adda kas nga utang na kanyak. Nabayagan day jay. Iso adi mo sang kabaga nabayagan ti utang ko. Tauray nila kay mo. Nabayag matan ti utang na kanyak. Anya? Ay, si kaman kay di ti singirag. Nan, bayada man ti utang natap na pagbayad ko kan ka, Rita. Ikaw?
Yan pa yung basta si pagkakayo ita. Yan pa inya baso ka. Agasam, singir kadagiti nakautang kanyak, ngam ad-adumot gayam ti utang mo kadakwada. Siyak pa yan, ti agabono. 5 at tao dagiti inutangam. Pasensya ka na ba kahit? Mabutoy nga ngamin na mangipudnukin ka. Ta sigurado nga ang tanak. Nangusaram kadagijay nga inutang mo, ah? Ay, kwa, ay, ipaaba ko iti sugal. Anyon? Anay to! Di ka kudot, anay, nagsakit! Sorry ka din. Pakawanin na, bakit? Ay, pasensya ka. Ibabain ka? Singirak man la, singir. Ngam, adumot gaya dagiti inutangam. Nabay na nakiti usto iso nga impapas ko ti pungtot ko babaan ti panang tungtungpak ken nilakay ko. Nabay na anak namin, tadya kamwa nakautang ta asawak kadagiti tattawa pinautanga. Awan tinaramidak no ti tinang bayad kadagiti utang na taawan met nga rod trabaho ti asawak. Alakastan, ti pagayam mo, Rita. Please like, share, and subscribe. Thank you.